Outer peace, inner peace. Aniya ko sa awaaw nga dapit. Nga ay tupig nga nagdagayday sa ako ang likuran. Mga langgam naglupad-lupad sa kawanangan. Breath in, breath out. Kamingaw sa palibot, walay disturbo. Kapait ni kahit tanga eh. Gisayangan ra jud namo niya ang among kaagi. 5 ka tuig. Karo pa nun siya ning biya. Ilisan kog lain. Naamdan ako tanan no. Ang akong kagwapo kamatso. Noon kuwang ko sa height. Sige lang kuwang sa height. Basta tinaro ng ato jud. Kanina Pa, tingog sa baka ko. Hilak naman jud ro. Suka jud. Umban siya malipay na ko. Hasod sa 5 ka tuig. Iyang nakuha ang akong pagkalalaki nga akong inampingan. Karon iya akong gibiyaan. Sus. Kasakit. Ay, pagaluoy. Sus, kaluoy jud. Breathe in. Breathe out. Hilak. Bawas ang imong gibati. Sige pa, hilak pag yun. Isyalit ang tanan nimong kalagot anang bayhana. Stop. Kapaiting wala tayo kay istorya. Boy, guys, to. Iya nga giduaan ng akong feelings. Ha? Luya, good ini mo gudya. Ibaylo ko sa apam. Mao na nadiha lagi. Sus, kini lagi mga bupay nga. Hilig afam lagi. Sus. Uy, sabad yaw di ka akong istorya. Di. Kibaw kung di ako imong kasuri. Nga mong nga nangita, magkakastorya di. Ako rang gipagaan ang imuhang gibati. Ipagaan imong gisamutan. Ay, nga nung gisamutan ko to. Uy, miss. Wa ka kibaw. Oh. Kamong mga babae. Na. Kuman makuha ninyo ang amo pagkalalaki. Mudayon lamog tiya, mukuyog sa lain. Ngano na-apil man ko nga imong uyab ra may nagbinuang nimo. Wa man ta ka binuangin amo kakamang bubay. Siya ra wa ko'y labot. Unsa di ka lalaki? Babae ko eh. Ano? Para. Si Paria, di lagi managlahi, oy managlahi. Sakit ka sakit. Gini ay, nay maayo nimong buhaton no. Unsa may sakit ang imong dugan? Dugan nimo sakit ang dugan? Inom nagbir. Ikahubog nimo. Magmaoy ka diba mo ikaugma. Di lagi mo sakit imong dugan. Ang imong og tiyan na mo imong sakit. Wa kaya ayong mo tambag. O ako na naway ayaw mo tambag kay ba ka sir? Ning anhi ko ning lugar para mag-meditate. Magtuwag kang sa ako asang kalagot himan-himan naabot ka nga mura kag baka nga gipatay. Dako kang tingog naputol ang ako ang pag-meditate niya. Ako na hinunang way ka. Doon dire ba? Ay, sabi kita na lang. Ay, di ko.